Dakbayan sa Davao nagkatapok ato sa usa ka youth forum. Ano ang good news? Naghugpong ang usa ka gatos ka mga partisipante gikan sa managlaing sektor sa kabatanunan sa Dakbayan sa Davao. Mga youth leaders nga gikan sa Sangguniang Kabataan Federation, Davao Archdiocesan Youth Coordinating Apostolate ug Urban Poor Youth. Nagiguyog alang sa usa ka tumong ang panaligdan ang kabatanunan alang sa paglambo. Ipangunahan kini sa grupong Kardam kung kabatanunan nga aktibo ug responsableng Dabawenyo anda mo alagad sa sosyedad. Nag-focus sa issue sa mga batanon. May tabang nakita na mga kikinahanglan ron nga tapukon ang mga batanon sa Davao City para may balan po kung unsa ang mga issues and concerns. Gani kining si MJ Oleya, 23 anyos, Secretary General sa DAICA, kinsa usa sa nahimong partisipante sa maong forum. Misaysay nga pinaagi sa maong panagtapok, mahatagan og pagtagad ang kahintang sa mga kabatanunan. How can we help, or how can we also support the other youth group apart from the church, within the society, and within the SP also? Ihatag usab og mensahe ang STEP, TESDA ug PESO labot sa mga programa ug serbisyo nga mamahimong mapahimuslan alang sa paglambo sa mga kabatanunan. Ang sustainability nga malungtaron ang kanang dili lang karon ang panagtapok sa mga batanon kundi sugod ni siya kay unya magtukod og mga council of leaders gikan sa tanang mga sektor. Usa ang maong NGO sa mga nahimong most outstanding youth organization sa Dakbayan nga gipasidunggan ato sa selebrasyon sa ika-75th araw ng Davao. Helen Quiñanola, una sa balita. Una kamay would like to thank Jobet Pichon Hair Salon,